Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusa na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya, ang nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa mga syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglang dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayod sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlawa. Moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa ug hiaguman niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya, mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang Babylonia, ang gamhanan kaayo nga nasod nga maoy mibungkag sa Jerusalem o sa mga Israelita, mibihag nilang tanan. Moabot kunong panahon nga itambog siya ngadto kinahiladman sa dagat, nya wala nay mabati gikan niya nga mga huni, wala nay mga kasal, wala nay mga bangkete. Matapos gyud siya. Nya unsa may hinungdan kay wala siya motuo sa Dios ug iya pagyong gipamatay ang mga nagtuos Ginoo. Gini siya usama ni siya ka gitawag nato kamatuoran sa pagtuo. Pwede ni siya nga mahitabo sa lain-laing mga pamaagi na ay mahitabo ani nga gitawag nato tiningob, na asay mahitabo ani tinagsatagsa. Kay ang tinuod nga Babylonia sa pagpasabot na niini ni Kristo, dili na ang nasod, kung dili ang kada na kasing-kasing sa tao. Kanang individual nga pagsilot gibase na sa kasing-kasing sa matag tao. Nya mo resulta pud na siya sa gitawag natog universal nga pagsilot, isip nasod, isip katawhan, isip kalibutan. Nya kumusta maron ang inyong kasing-kasing, Babylonia o Jerusalem? Ang Jerusalem matuohon sa Ginoo. Ang Babylonia di motuog Ginoo. Lingi ay mong tupad.
Namusta man imong kasing-kasing ron, Babylonia o Jerusalem? Unsa may naa sa Babylonia? Una, negosyo. Mo naghisgutan diri sa unang pagbasa, ang imong mga negosyante mo'y gamhanan sa tibuok kalibutan. Di ba karon? Ang mga business men maogyoy gamhanan. Oh. Unya, ikaduha, imong giilad ang katawhan, gilimbungan nimo pinaagis mga salamangka. Ang sama ng salamangka, kanang murabag magic. Kana inig-ana ba? Panyo, ig-ana, salampati naman. Ano? Tanawa karon diha sa social media, ang batig naong mukalit lang gwapa. Oh, kanang murabag mausa ba? Kanang daghan na kay silang murag salamangka, kanang usahay ang eroplano mo sayaw nagbudot, nya kusog na kaayo ang kana mga bang mga murag imposibleng mahitabo nga mahitabo na. At tanawa karon diha sa social media, tibok na ning kalibutan, kana mga computer games, kana mga gihimos mga bata, kana mga cartoons, murag salamangka mga scientific ba nga mga kuan, kani manggong siyensya, usahay na diha gasukad ang magic. Tanawa ang siyensya, science ba? Siya tanawa ato ning silaban, nasunog inuwa, tanawa na tungod na sa pagmix-mix nimos mga elements, tanawa ng imong naong dili ka na bunga sa salamangka. Kana bang inigsod nimo ngadtos usa ka room, napay-uban imong buhok, inigawas itom na, di ba murag magic? Kabantay mo pagsod nimo itom-itom pa, pagawas bland na, di ba? Murag magic, pangilad mong gunagod. Di man na mo'y tinuod. Pagsod nimo brown, pagawas puti na. Ano yung kontutukan? Di ba? Murag magic. Pagsod nimo laki pa, pagawas babae na. Murag magic. Pagsod dito way anak, pagawas mabdos na. Nga naman, nadaot sa text-text, nadaot sa video call. Di na lang noon katog. Magmisa para ba ikaugma. Apil-apil man sad. Karong kusog na kainas kalibutan, kusog kaayo. Imbis babae ka, himuon kang laki. Laki, himuog babae. Murag salamang ka, giilad na nato. Unya gipuy-an pagid nato ang ikatulo, ang kaulag sa kalibutan. Magunay na og minyo ang lalaki og lalaki, babae og babae, mura na sila banag asawa. Mao kining mga salaa ang nakapasunog sa Sodom and Gomorrah. Mao sad ning mga salaa ang nakapalunop sa tibuok kalibutan panahon ni Noe. Nya matod pa ni Kristo, muripit unya ni. Muripit ni siya. Panguyapan mo. Nya dili na katong lunop, dili na katong unsa tong kuana? Tong kayo katong asupri nga mo ana. Unsa naman? Mapawong ang adlaw. Motipas sa naandang agianan ang mga planeta, magkapaking na. Pertigyong iluha. Nya luoy kuno kaayo ang dunay mga anak nga gipasuso. Luoy kaayo ang mga dunay mga business, dunay mga attachments. Panguyapan mo sa kahadlok. Mao na siya. Nya unsa may buhaton? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Bulahan sila. Sa tong bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Kining Eucharistia mao ni siya ang pagdapit nato
Mao ni ang kasal sa kordero. Nya kadtong gidapit bulahan. Nya kamo, saman mo gidapit mo wa. Basig bulahan rata kung dapiton ta og kasal. Kanang kasal ba sa inyo mga inilasan nga mga paryente ba o mga higala sa sus gidapit sukos kasal didto gyud sa sabor ng reception adto ba sa Harrison Blue adto ba sa ay na mga reception nga mga nindot kayo mga Marco Polo o uban pa lipay kay taana no sus nice kay didto. Pero ang kasal sa kordero asa man ta dapiton didto gyud sa langit. Nakaron kung kitang tanang katawhan mutambong sa maong kasal, maong bangkete. Sa inyong paminaw, silutan tas Ginoo dili. Niingon dayon si Kristo katong buhi pa siya. Nganong wa man na magpuasa ang imong mga tinunan? Siya magsubo bagod sila, magpuasa bagod sila, basta kuyog pa nila ang pamanhonon. Sa ato pa ang kalibutan, pwede sa diay nga di matapos, pwede sa diay nga dili madayon kining pagkapaong sa mga adlaw, sa mga planeta. Pwede sa diay ni. Basta mutambong ta sa bangkete sa Ginoo. Karon, lingi ay mong tupad ing na ganahan ka mutambong sa bangkete sa Ginoo. Pangutan aba imong tupad. Karon unsa may unang requirement sa pagtambong sa bangkete sa Ginoo? Ingong Ginoo, way makaari kanako kung dili nimo biyaan ang tanan. Padagod ka nang mutambong kag kasal, biyaan man gid nimo imong pamilya. Di ba? So biyae gid ang tanan. Apil na kuno ang imong kaugalingon. Kinsay ganahan mo tambong aning klasihas bangkete, biyaan nimo imong papa, imong mama, imong tanan gyud, asawa, bana. Kinsay ganahan mo biya. Wa na nito bag mo na tapusono na gyung kalibutan. Ngano man, wa may ganahan mo biya. Mo ni kani mga martyrs, sama ani nila ni San Andres, samang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gibiyaan gid nila tanan, apil ilang kaugalingon, mao ni ang image sa nitambong sa kumbira sa Ginoo. Biyae tanan. Mabita na dinhi sa atong parokya, kining pagpamaligya og slots. Tabang kay ni nga makat-on tagbiya ba nang litan budget unta ni nako para ipalit og bag-ong TV, bag-ong cellphone. Ako na lang ning ihatag og slot. Imong gibiyaan para unta ni pagpariban sa buhok sa akong asawa. Ako ning ipalit og slot. Imong gibiyaan imong asawa. Ipalit unta ni nako bag-ong sapatos sa akong anak kay murag kuan na da kana ganing kuan na niyang sapatos kanang busluto na. Ipalit lang ni nako og slot. Gibiyaan nimo imong anak. Para unta ni nako isugal sa manok. Budget ni nako sa tari tigbakay karong kuan or derby karong umaabot nga Domingo. Ako ning ipalit og slot. O di gibiyaan nimo imong kaugalingon. Kakuha mo? Mao na ang namalit na tog slots 100% nakasinati gyud sa kalipay nga Dios nun. Kana bang kalipay nga dili gikan sa kwarta, dili gikan sa imong asawa, dili gikan sa imong bana, dili gikan nimo, kung dili gikan sa pagpalit nimong slot, gikan as Ginoo 100%. So karon 59 years na ko sa pagkapari, wa ko magtuo nga 59 years na ko sa pagkatao, nya 18 years sa pagkapari, wa ko magtuo nga makasinati sad ko ani. Kani bang kalipay ba pinaagis pagbiya sa kaugalingon? Nagmanyanita bitaw ron ang ato dinhing mga kuan, mga personnel, ilang gikanta
ang katong kanta nga gikompose nako para pag manyanita misuna pagsugod nako og organize og youth group dito sa amo katong Kahugan Youth Organization or KYO. 1984 si Kanyar College pa ko ato nagkompose kog kanta para manyanita kay di mi kamao ng ubang kanta di kompos laming adto nga ilang ikanta karon nya nanganta po diri ang atong mga parishioners kamo sa mga usual nga kanta. Kakaingon ko 40 years ago I was 19 years old 1984 nya karon kuan ako mga 59 na. So 40 years ago mga napo ra unom usahay tulo ra manganta didto inig manyanitas kaadlawon nya karon daghan na kay midinhi daghan na kaayo usa na ka parokya ug dili gani usa ka parokya usa na ka kalibutan kay kining akong mga misa kining mga homily ni himo naman gyud nga daghan na kaayo ang nagsunod nagfollow kamo nakaingon ko giunsa paggamit sa Ginoo ang pagbiya nako sa kaugalingon wa ko ni dayon og minyo nibiya ako sa akong trabaho nibiya ako sa akong pamilya nga nadto ganing panahon na akong papa masakiton literally ba masakiton paralyzed akong maguwang paralyzed pod ako mo'y breadwinner ako silang gibiyaan aron mosulod sa seminaryo nakaingon ko karon grabe kaayo ang pag-multiply sa Ginoo gabi nagmisa ko og usa ka haya inahan sa usa ka pari ingon sila pader kaning akong mama hapit tibok adlaw ra gyud ang imo ra gyung misa mao'y paminawon ang pari mismo mo'y niimbitar nako kay ang iya kunong mama magsig paminaw nakaingon ko wa na gid ni maminaw iyang mama sa humili iyang anak ang ako ang misa ana nya na naman kuno toy mga bid source iyang mama magsige na gani kuno og pingit sa kasakit ana ila din papaminahon sa akong humili magsige na kunog katawa mawa kuno ang iyang gibati nga sakit ana so nahimong pain reliever ang akong humili naasay mo testimonya nako pader sus kana gyung kuan kanang inigabot nako sa amo magsige ra jud kog paminaw ana imong wali hangtod na gyud ko makatug sleeping pills pod ang mga security guard pod dugog sa nakog pa-picture kay di jud kuno sila dukaon sigig paminaw nako mura sa kape no ang dito sa mga gawas nasod mga OFW sa among kalonli pader ang imog yung humili mo ay nakatabang namo labi na gitong panahos pandemic sus grabe hagid pader ang imog yung humili nahimo man sad kong entertainer no di sa to pa ang Ginoo na inigamit ani ug ako lang naon pa lang nako maka-entertain ka ani hindi horror maning naong nga pero maka-entertain ana nya mao ni siya ang gustos Ginoo inigbiya nato tanan inigsugod natog sunod niya og tipon siyang bangkete iya dayon tang tagaan sa kaning gitawag natong kalipay nga dili na nato ma-imagine dili na taw gani maka beyond our expectations ana lang mamaligya kurog slat unya mahalin dayon dagko baya sa halin pero hinay-hinay mangyapon pero kusog-kusog naman sa tingay gahapon atong halin niabot nag 12,252 ka slots pakpak karong buntag pag manyanita nanasay ng hatag o mga sobre sila para ni slot pader ako lang sang gidawat kay para slot sa to siya kaniron nasa ni rin mo hatagan so salamat kayo kutob sa nang hatag nangalipay gyud napay ni testimonya nako karong bag-o pader mupalit unta mig kanang kuan ba amo tatong giplano palit mi og wheelchair sa among mama kay di nakalakaw wheelchair ba ni abot man sad pader nga naa say bayrono na mo suga nya kay kuan man di na sad mi kapalit og wheelchair
Kay ang ila ta kunong budget ato mga 3,000 ra man tingali to. Ana, ambot unsang klasihas wheelchair og 3,000. Ingon din sila nga kana ganing perti man sang lisura pa dir, pero niingon gyud mi sa akong asawa, ipalit ta ginig slot. Bahalag way wheelchair, bahalag maputla suga. Ipalit ta nig slot. No, ang resulta ko no, ipalit silang slot. Ang sunod ko nung adlaw na initawag nila nga ilang kaila, siya, si Papa, di gyud mo sakay sa wheelchair nga akong gipalit. Ako na laning ihatag unta kinsa kay tagaan ani. Siya di ako kuan. Iya ko nung mama, agi tagaan dahil siya wheelchair. 40 pa ko nung nindota, kantidad ko nung ato tag 20,000 tingali. Ano ba? O di sulbad na. Nya naasa dayon ni pada nila kwarta nga wa lang damha 5,000. Sulbad na sad ang kaning kuan, kaning suga. So ay ninyo. Di ba ikaugma maputol na inyong suga, maingon dahil mo sulbad wa nay bayron nun. Pero kaniba dili sa kumingon nga mao gid ni ang mahitabo, pero naa kay masinati nga murag di ka ka-explain na say naputos sa utang nga negosyante. Di lang ko musulti gyud kay sitwasyon lang ba, ingon siya pwede ra gyud nimo i-share father. Gusto na gud ta siya maghikog, pero ang habili niyang kwarta iyang gipalit og slot dire. Karon ko no, after ko no mga almost 1 year, ang tanan niyang utang nabayran gyud ko no. Yang iyang negosyo ni balik ko no og progress. Nakaingon ko, di na tingali na tungod sa imong tungod nako, kung dili tungod sa imong pag-apil sa bangkete sa Ginoo. Kani bang pag-apil dinhi sa simbahan. Muna, nagpasalamat ko sa akong 59th birthday nga nasinati ni nakong mga butanga nga gigamit kong instrumento sa Ginoo nining gagmay nga pamaagi. Ug nakahatag og okasyon ninyo ug nako nga mga lipay ta kining gitawag og Dios nung kalipay. Dili bunga sa negosyo, dili bunga sa kaulag, dili bunga aning pag-magic kining ilad-ilad sa kalibutan. So hunong nataani, sundo nato ang Ginoo who is the truth, the way and the life. Ug mao na itong buhaton, makasinati kita sa gitawag og heavenly banquet, heavenly joy. Bisan pag mamartir ta, malipayon ta. Igabot ko no sa panahon nga modaguok na ang kalibutan og mga tumpag na ning tanan nga ato karong gitan-aw, matud pa ni Kristo inig sugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Kining tanan natong gibuhat, kining akong pagkapari, way laing tumong ang kaluwasan. Wa gani ni ang kaluwasan, bisag unsa pa ta dinhi kalipay, wa gid nay kapuslanan. Sige, lingian ang imong tupad sa katapusang paglingi, basig mahugno na ning kalibutan karong taud-taud. Ingna mangadto na tas kaluwasan sa Ginoo ha. Ingna ba? Ingna imong tupad. Ina mangadto na tas kaluwasa sa Ginoo. Ayaw na pagsigi diha og tigom, ipalit na nagslot. Wala na siya. Manindog na ta.